Gawon sa mundo ah. Suroy ra ba? Nganong ka mundo ah. Kay wala may kuyog. Kami ra sa suroy ba nang banding. Kaya nga naman asa mga partners. Kaning nasa likod pwede. Depende. Ato pang tanan. Ay, manyara. Pero na yung mga partners wala. Wala. Ay kining kuan man yung na. Oh, wala wala. Itaguan? Wala. Luuyas ba yun o gitaguan? Anong gipantaguan ng atong mga uyab? Wala ko ibiyab dito ya. We, dili ko mutuo. Wala lagi. Pero sa kaning mga idara pwede na bang manguyab? Pwede na, pwede. Pwede. Laki man tano. Oh, laki. Sa mga babae marag halos dili man pwede ba sa babae. Kung laki okay lang. Lisod kay kuha ko ng bayi. Ay ngano man? Nganong lisod ko ng babae? Kay dagan kay kuan. Hard to get. Nganong hard to get ang usa ka babae para nimo? High ug standards dagway. Unsay ganahan nimo sa mga babae versus sa iyang ganahan sa usa ka lalaki? Naka-gets ka sa pangutana? Tawa. Ningko, unsay ganahan nimo? Oh, ganahan nimo tos versus sa standard sa babae nga ganahan niya sa usa ka lalaki. Sugdan nato sa unsay ganahan nimo sa usa ka babae. Wala naman depende naman kung kasi madawat pod. Ah, so wala kay mura criteria sa usa ka babae nga maganahan. Marag wala kay wala na to sa pass ba. Ah, so ganahan kag storya ng past. Dili ganahan sa pass eh. Ah, okay. Pass is pass ana tabun. Pero kung kinsay maabot mo na siya. Kinsay maabot pwede dagway. Pero kanang mga babae nga imong gi-mention nga high standards, unsay ganahan nila kaha? Mga kuan nga mga TikTok boys. Dili mo TikTok boys. Dili. Di mo sa babae nga ang imuhang nabalaan karon ganahan sa lalaki nga TikTok. Murag ay kaubanan man pod. Pero ang uban kay dili dagway sa Katora. murag katura. Oh, sige ikaw. Sa problema nimo. Wala raman, okay ra. Ganahan ka? Naunsa? Problema. Dili. Pero sa in terms sa relationship pod na kay gikuanan karon, ipaninguhan, Wala raman. ganahan pog ka. Dayan. Ning naslikot ang sulayan. Pindi sabot. Ah, mo inyong gitaparan? Dili uy. Ah, dili pod. Pero ikaw unsay trip nimo sa kababae pod? Wala. Ah, laki mo. Dili uy. Kanang layan nimo. Nimo, dili nako nimo. Kanang butan ra. Bahalag di gwapa ba sa buutan. Gi, butan na pud. Kanang nasa likod, pwede pod. Depende. Trip nimo kanang mga nasa likod. Trip. Nagpaabot ra mog higayon nga makigstorya. Murag nakadungog dagway na. Kung gahatagan mo og chance nga makigstorya nila nga nasa likod, unsa inyo istorya? Pwede tagdon mi. Unsa ba chi? Sa yung Facebook. Ganahan mo ako yung mukablit nila. Dili dagway kay magis lagi na. Di pala ta mo ba? Excuse me. Hi. Ang akong mga amigo dres tubangan ba makikila-ila? Pwede ra makikila-ila ninyo? Sure. Ay, Sa ngalan na to. isa kaya. Is ikaw si okay ra na gatalikod mo. Sorry ra dira. Sachi. Isa og si Sachi atong ngalan? Guyver. Nigel. Oh, pamulong mo. Yun yung problema ng pamulong ko sa plidoan eh. Pwede makik-shake hands ang ako mga amigo dire. Ano naman yung mga partners wala? Wala kuya. Mga single man daw ah? Oo. Unsay namulong po. Pero dili kuya. Dili. Makigamigo raman, makigamigo lang. Okay ra. Okay lang. Say, atong pwede ta makikatubang mag-hi-hi ta diha. Atubang pwede ta mo atubang gamay. Hi. Muhay ra mo tubang. Hi. Mangutan sila sa inyong mga Facebook. Okay lang ihatag later? Hello. Depende. Depende. Ay, sure. So, hindi mo muhay? Hello. Hi. Nice. Mara gaduha-duha silang upat. Gaduduha gyud partners. Hala sige ato nami kay para magila-ila mo unsay ganahan ninyo mahitabo sa inyong kinabuhi no mga batan-an pa man ta na. Explore lang ba? Kay friends lang. Friends ra man good. Ano mahadlok ka mo nuduwang ng hadlok. Friends lang sa kay mga bata pa man ta no. Friends lang pud no. Yes. Sige ato nami kay para pasig makipag-friends pa mo mag-chika-chika. Sige, thank you.